suba pa'y puloy ang dayon. Dito unya walay kagulanan. Unsa mo kuyog ba ikaw, huban ka na ko, igsuon ko ayaw na paglangay-langay. Bahoy handom sa kasing ko nga masulupon, nga makapuyog kayod dito. Pagkatahong punoyan ni Jesus giandang alang sa tanang nanagtuman. Busa man lakaw na kita, samtang may hayag pa, kay kung mangit-ngit wala na'y magapanaw. Samtang kita magapanaw, ba't nantang pa ilog kay hilabihang pagkalayo mga dalan nga malisod pag-asubayon ta apat sa unahan. Dunatay puloy-an, maoy handom sa kasing ko nga malipayon, nga makapuyog gayod dito. Pagkatahong puloy-an ni Jesus giandang alang sa tanang nanagtuman. Busa man lakaw na kita, samtang may hayag pa, kay kung mangit-ngit wala na'y magapanaw. Maoy handom sa kasing ko nga malipayon, nga makapuyog gayod dito. Pagkatahong puloy-an ni Jesus giandang alang sa tanang nanagtuman. Busa man lakaw na kita, samtang may hayag pa, kay kung mangit-ngit wala na'y magapanaw. Kay kung mangit-ngit wala na'y magapanaw. Nganu ba
nga ikaw kauban niya giluwas ug gipanalipdan ka apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an apan may pagsulay luyo ang kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay nahinumdum ka ba nga ikaw giluwas niya sa kalisdanan ikaw gitabangan gigunitan ka ug gisapnay sa mga bukto niya giampingan kay mahal ka niya paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay nahinumdum ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus tungod sa mga kasalanan nga imong nangko hinumdumi ang pag-antos niya ayaw gayud kaluya sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsapnay kanimo paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan sa pagsulay lunlun nga kalipay luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay Happy Sabat ka na tong tanan, pinalanggaan na mo mga kaigsunan nga kanunay gyud mainiton sa ilang pagsunod sa taknas pagtuon. Mauna ni ang panahon nga atong isipong ang atong lesson sa tibok semana mga kaigsunan nga naguluhan, the noble Prince of Peace. Gituki na nato og unsa gid ang significance ni ining prinsipe sa kalinaw, who is Jesus Christ, nga sa panahon kaniadto nga gikuso-kuso ang Israel sa ilabihan nga mga puwersa sa gawas nga maoy nagdaog-daog kanila.
Gani kini silang tanan mga sinugo ni Ginoo aron mapukaw lang unta ang iyang mga katawhan. Apan wa gid sila biyay sa Dios. Gani misaad pa kini kanila nga adunay prinsipe sa kalinaw nga umalabot. Atong ilailahon kining prinsipiha mga kaigsunan. Kung nasayod ko kamo na kaila na kaniya, gani ang kalinaw nga naa kanato karon mao nay hinungdan nga siya naghari sa atong matag pamilya. Kuyog sa atong pagtanaw sa atong lesson karon sa gihapon si Pastor Dan Palomares ang atong Executive Secretary dinhi sa atong buhatan sa South Philippine Union Conference. Ug sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsunan, dapiton mo namo sa usa ka pinasay nga pagampo sa pagbukas nini atong pagtunanay. Magampo kita. Amahan nga balaan, salamat kaayo nga imong gitugutan nga matapos ang tibuok namo pangabudlay niining si manahona. Sa diha nga misalop ang adlaw, aduna kami dako nga paghanggab sa hangin sa alibyo gikan sa amo nga mga pangabudlay niining si manahona. Salamat kaayo nga imo kaming gitaganaan kanunay niining panahon nga makigkauban kanimo og amo bag-ohon pag-usab ang among espiritual nga pagkigsaad pinaagi sa adlong papahulay. Ginoo tunan namo ang lesson agi review niining si manahona. Palihog abli ang among makasing-kasing. Tagay kami kalinaw ug labaw sa tanan samtang amo ni aplikar masabtan namo ang imong tinuod nga tawag sa imong mga katawhan. Panalangin namo mga viewers ug maingon man ang amo mga ekwipo dinhi sa Hope Channel South Philippines, mga crew members, ang imong kadagaya masinati sa tanang panahon. Salamat ikaw mutubag sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Atong unahon ang atong panimbaya mga igsoon. Pastor Dan, palihog do the honor of greeting our viewers. Paragan salamat, Pastor Hes. Mayong gabi ka na itong tanan. Happy Sabat. O mao ni ang pinakamalipayon actually nga adlaw sa matag semana alang sa mga katawhan nga nahimong kabahin sa usa ka iglesia nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Daghang kita karon og mga viewers dinha sa ato ang GSAT tungod kay nationwide ang atong broadcast sa pagkakaroon. Basta gusto na mo nga ipadangat kaninyo ang among mga pangumusta, ang among mga panghinaot nga kamo anaa sa kalipay, anaa kamo sa maayong panglawas o kung kuuto na atong bulsa, adunay gyoy madawdaw din ha ang tinibuok o sensilyo ba ka isiproy ba nga ang Dios matinumanon gyud sa iyang mga saad sa paghatag sa atong tanang nagikinahanglan. Gusto natong i-greet ang atong mga kaigsunan nga naa sa Davao Mission tungod kay daghan sa inyong mga dapit din ha ang nailalom na usab sa ato ang General Community Quarantine. Ang Davao City area kamo nakabalik kamo sa General Community Quarantine ug dunay usa ka munisipalidad dinha sa Lupon, Davao Oriental nga dunay 14 days pod nga pagka-quarantine sa amo mo gipangumusta ang ato dihang district pastor nga mo na si Pastor Suan, nalimot ko siyang first name na pag-umanggon kini ni Harvey, no, si Pastor Harvey Suan. Ang tanan dinha nga mga kaigsunan nato ang W family ug uban pa dayon mudagan kita ngadto sa Sibuli Church na din ako maigsuon ginikanan pag-umangkon mga apo ug luwakta ngadto sa kabaybayunan mga kapaglaom dito sa ato ang Central Philippine Union Conference diin ang atong mga kaislahan nga loyal kayo nga nagsunod sa takna sa pagtuon dinha sa dapit sa Bohol. Gusto natong i-greet na pod si Brother Rufino Gomez Jr. no. Congratulations, nigawas na daw ang ilahang building permit, Pastor Hes, o ready na sila nga magtukod sa ilahang bago nga simbahan dinagid mismo sa dapit sa luon sa Camotes Island ang atong mga kaparentihan, kaigsunan, Barcinas family, Formentera, Wenceslao, Palomares ug uban pa dinha nga mga kaigsunan ug atong ipakatay ang ato ang greetings ngadto sa dapit sa Luzon ang North Philippine Union Conference. I'd like to greet our President, Pastor Rumi Mangiliman, and Pastor Dabin, the Executive Secretary, and of course, the Treasurer, si Brother Velasco Rabi. O atong i-greet po ang ato ang mga overseas Filipino workers, ang atong mga kaigsunan nga intawon, nakigbisog, dili lamang sa panginabuhi, kundi bisan pa po sa kining gitawag nga katungod sa pagtindog sa usa ka relihiyon ang atong mga kaigsunan nga naa sa Abu Dhabi. Gusto natong i-greet si Narly Sasidon,
o gusto po natong i-greet din ang atong makaisunan sa Hong Kong, Thailand, Macau o uban pa mga dapit nga maabot sa ato ang takna sa pagtunan. Diyos magapanalangin kaninyo og welcome ni ini nga programa. Salamat kay Pastor Dan. Atong padayon ang pag-greet mga igsoon gikan sa overseas na diha ang Barrioga family sa Boston, Massachusetts. Ang pamilya usab ni Brother Ruel og ni Jubet Arisgado, pamilya ni Brother Bakatan and family na diha gihapon sa Florida. Maingon man ang Joyce family sa gihapon diha sa Florida, and every one of you who are joining us tonight. Ako sa basahon kadali mga kaigsunan na atong mga viewers na diri sa atong official Facebook page sa Hope Channel South Philippines. Si Magluyan Isip Rose is joining us, si Fritzy Andaya, si Ruti Tobias, si Mela Tolentino, si Brother John Langurayan Salvador Jr., si Montes Barrientos gikan sa Ormoc City, si Ma'am Ann Kabasag, si Ma'am Linda Bana is actually requesting for special prayer. Pastor Dan alang sa iyahang wali. Siya daw muwali karong besper kailan church sa Pagadian City. But we will keep you in our prayers as well. Adi si Malu Anoo, si Richard Lan, si Dulsa, si Linsky Ilicando Tosme. All right. Si Dr. Leslie Joy Hore, hinaot kami nga ang tanan maayo na alang kanimog sa imong pamilya, sa inyong kahimtang karon diha sa Zamboanga Sibugay. Nasa din si Eddie Sipeda, si Bilen Pitaka, Crystal Fernandez Himota, o si Vernie Talibar, Palingkod Jerry, si May Pakansa, si Lani Gupit, Zabet Villar. Kaninyong tanan diha mga kaigsunan, si Idel Joy Bonjok, si Sara Fiesta, o niasab din mga kaigsunan, si Emma Balbiquer Cabarubias. And lastly, si Sister Elsie Albelda o si Marilo Baterzal. So wherever you are watching right now, we appreciate you joining mga kaigsunan, ingon nga inspirasyon sa atong tulmanon din histak na sa pagtuon. Ato nang i-ready ato mga kaugalingon mga kaigsunan, kung naasab sa inyo ang mga kamot, inyong mga lesson, pwede sa mga musunod o muhatag sa inyo ang mga reactions mga kaigsunan through our text. Naasab din ang uban sa inyo nga kanunay Diyon nga nagsunod. We cannot mention you all, but we continually praise God and pray nga ang Ginoo magalikos kanunay kanato sa iyang mga panalangin o pagtipig. Now, let's go to our lesson. Atong ihatag ni Pastor Dan ang pasiunang pamulong mga kaigsunan sa atong prinsipe sa kalinaw, the noble Prince of Peace. Unsa maginaa sa kalinaw mga kaigsunan nganong lisod mangyud kayo ni muning dakpon. Kinsa bagyod ang tinuod nga tinubdan niini, Pastor Dan? Magisgot ang kalinaw mga kapaglaom na mo, ni usa sa gitawag mga lisod dakpon nga damgo sa tawhanong kaliwat. Gani, bisag diri sa Mindanao, Pastor Hes, very expensive kining pulo nga kalinaw. No? Tungod kaya ang ato ang pulo sa Mindanao, very diversified siya, o kunya ang atong kultura diri very rich. Pero ang daghan po din nga mga grupos mga tao nahimo nga inunta dili man kay sagabal, no, pero nahimo siya nga major factor kung unsaon nato nga ang kalinaw atong makabot gayud. Muna nga aduna tay gitawag diri nga Mindanao Peace Panel, diin kining dialogo gamay pa kung bata mahinumdum ko nga naay mga agreement nga gidahimo like the Tripoli Agreement etc. aron lang gyud nga makabot nato ang kalinaw, because peace makaigsunan is one of the elusive dreams sa tawhanong kaliwat. Nganong lisod siya tungod kay daghang kayong mga factors nga angay isakripisyo, mga rights nga angay buhian, iset aside tungod og alang sa pulo nga kalinaw. Pero malipay ta mga kapaglaom nga kung maghisgot kani tag kalinaw sa panahon sa kasamok, ang pulo nga kalinaw mga kapaglaom is a very welcome word. And it happened during the time of King Ahaz, didto sa Huda, sa diha nga si Propeta Isaias nakigsulti kaniya. Ang atong key text mga kaisunan, o ang atong memory text, nga ako nagatuo nga daghan kanato ang nakasag-ulo nini tungod kay very familiar kini siya. When in fact, mahinumdum ko sa kanang gikomposo ni Handel, no? Kanang gitawag da Handel's Messiah, nga usa sa mga notable didto nga kanta kining na quote niya sa Isaiah chapter 9 verse 6. Daging dito, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder,
and his name shall be called Wonderful, Counselor, Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Now, sa diha nga giproklamar kini ni Propeta Isaias mga kaigsuonan, ngadto sa usa ka nasod nga anaa sa kasamok. Nahibalo kita sa history niini, nahimo silang nasamok tungod kay gisamok sila sa ilahara pud kauban nga mga tribo, the Northern Kingdom, og unya ang Northern Kingdom mga kapaglaom nakig-alayon siya sa gitawag nga mga nasod sa Syria, og unya ang nasod sa Syria ug ang kining alliance sa Northern Kingdom maoy naghadlok kanila, pero ang mao nga nasod sa Juda hingdangop siya sa Assyria through the leadership of King Ahaz, asking the help of King Tiglath-Pileser III. So ang nahitabo mga kapaglaom, tungod kay ang ilahang desperado nga hari, nagtuklod kanila not only sa pagpakitabang dito sa usa ka hari nga dili Dios nun, hingkamang pagid sila makaisunan sa pinakaubos kay nila nga religious experience ngadto na sa mga Dios-Dios o ngadto na sa mga pagdiwata-diwata. So nahitabo ni ini, base sa ilang natural nga linugdangan sa ilang gipangbuhat, hingsalom sila mga kaigsunan sa gitawag kagulanan, kasamok o kangit-ngit sa ilang kaugmaon. Og sa diha nga naa sila nini nga eksperyensya ni abot si Propeta Isaias, nagpadayon siya siyang diskurso og unya gibat-bat niya nga aduna na po'y usa ka anak nga matao. By the way mga kapaglaom, doon na duha ka mga kabataan nga tagna ni Propeta Isaias. Ang usa ni ini kadto si Mahir Shalal-Hasbaz, napagyud gani prior to that nga dala ni Propeta Isaias katong iyang kamagulangan, og ang bata nga ikaduha, of course wala gitagna tong primero nga anak ni Propeta Isaias. The second child, of course, that was part of the prophecy tungod kay ang iyang ngalan nagkahulugan man og paspas nga pagpamunit sa kining mga lut, no, mga bihag o kanang mga abot sa gira, mga butang nahimong kabahin sa pagdaog sa gira. Pero along with that name nga Mahir Shalal-Hasbaz makaisunan, ang gitawag the quick response of God for and in behalf of His people. Sunod niya na, mauna ang usak kabata nga si Emmanuel. And that Emmanuel word makaisunan is well understood by all of us nga mao kana ang gitawag God with us, which also represents Jesus Christ. Pero kining Isaiah chapter 9 verse 6 makaisunan is another revelation of who Jesus Christ is. Gitawag dito nga siya ang prinsipe sa pakigdait. Now come to think of what happened to Israel, including Judah at that time. Abi ninyo makaisunan ang pinaka-ingnunta first victim, the area of which ang gira dito makaisunan, kung sa ato pang dapit diri mura siya og Marawi City, nga murag dito gyud gitaak-taak nahimo gyud siya nga battlefield taliwala sa pagpakigbisog nila kauban ni ining mga nasod nga ilang kalaban, mao ang part of Galilee makaisunan. Apan nag-ingon dito ang pananaw ni Isaias nga ni ana nga dapit, ni ana nga kagulanan sa Galilea, dinha pud mga kaigsuonan mapakita sa Prince of Peace ang iyahang initial o ang daghan nga eksperyensya niya sa iyahang pagministeryo. Dili aksidente mga kapaglaom nga si Ginoong Hesukristo gitawag siya nga the man of Galilee. Ang iyang mga kaubanan nga tinun-an gitawag og mga Galileanhon tungod kay the majority of his time in his ministry was spent didto sa gitawag the Sea of Galilee. Diin mauto siya ang mga tao nga depressed kayo, hapit sila ma-extinct makaisunan ang ilahang kaliwatan. Apan dili gyud pwede nga walaon ang mga tao sa Dios tungod kay iya kinang gisaaran. Sukat pa sa pinakasinugdanan nga ipreserba niya aron mahimo sila nga mga missionary sa tibuok kalibutan. So dili aksidente mga kapaglaom nga the Prince of Peace was there in the Sea of Galilee and the regions surrounding that area. Kaya nga naman, mauna ang gitagna ni Propeta Isaiah. Kung imong tan-awon, ang maong prinsipi sa pakigdait mga kaisunan,
the first advent of Christ, sa dagdala siya og kalinaw, ang mao nga kalinaw makaisunan, adunay fulfillment sa ikaduha nga panahon sa diha nga siya magabalik na ron sa pagkuha kanimo og kanako. Amen. Salamat kay Pastor Dan. Murag malingaw kita magtan-aw mga kaigsunan sa kahimtang gyud sa Palestina kaniadtong panahon na. Na-mention nato din hino nga ang Juda mao'y katapusang frontier. Kumbaga sa tibuok hiniusa nga Israel mga kaigsunan sa kadako kay nila. When God gave them the whole land, gikan silang kaulipnan sa Ehipto, dako gyud kay gibahin na ni sa 12 ka mga tribo mga kaigsunan. And the last part, the territory which was given to Judah mga kaigsunan, apil na diha ang Jerusalem. Unya, kining Judah mga kaigsunan, years later, dinhin nagikan ang pulong Jews. Ang mga Hudiyo, ang mga katawhan nga namuyo sa Judah nga province mga kaigsunan, became known as Jews. Pero sa kinatibukan, ang Judah manggod mga kaigsunan, kung asa ang Jerusalem, kung asa ang City of David na himutang, diri na sa southern part. Unya, sige man nato nahisgutan sa milabay pa nga mga lesson nga tuwa dito ang Ephraim, Northern Kingdom, ang Syria, unya naapoy Assyria mga kaigsunan which is the greater power, but way up north makita nimo didto ang Samaria, tuwa po dito ang area of Galilee mga kaigsunan, layo pa kayo ang Galilea, dito pa na si babaw. Gani dool didto ang yuta nga gigikanan sa amahan ni Jesus nga mao si Joseph, nga mao ang Nazareth. So, they have to travel down south, gikan sa Nazareth mga kaigsunan, layo, ginakayo nga bakta, sakay lang sa gamay nga asno, paingon sa Bethlehem, dito gyud mismo duol sa Jerusalem mga kaigsunan. And then, it was a faraway distance, ug dito gyud na tao si Kristo. Imagine nimo, after he was old enough, human sa nabautismuhan at age 30 mga kaigsunan, the priority of his ministry was in Galilee. Unya makita nimo didto gyud ang iyang focus, gani sa last part na niya mga kaigsunan nga mikanaog na siya balik sa Jerusalem, mao na tong gitawag nato og triumphal entry in Jerusalem. It was also during this trip nga iyang nahibalag si Zacchaeus mga kaigsunan. So ang last nga entry ni Jesus from the vicinity of Galilee, ang pinakaunan niya na ministeryuhan sa diha nga paingon siya sa Jerusalem was Zacchaeus. We will find that in the book of Luke, chapter 15, 16, and so on, mga igsoon. But what is significant here, sa gihisgutan ni Pastor Dan, hagbayra ang Northern Kingdom nga naparot mga kaigsunan gikan sa lain nga mga nasod, say for example, ang Syria. Nahibaw-an nato nga sa panahon nilang sa panahon sa kings mga kaigsunan and the judges nga and the prophets nga ang kining lugar sa nawala sa akong unahuna, kining lugar mga kaigsunan sa mga Samarianon, I'm sorry, ang mga Samaritans way up north ni sila, mao gyud ni ang dugay na kay nasakop sa Syria mga kaigsunan. So naapa sila mga hari didto pero nahimo na lang silang mga puppet kings gikan sa mga nasod nga nagsakop kanila. So maingon nato nga ang last frontier mga kaigsunan mao gyud ang Judah. Kay nganuman grabe gyud ang panalipod sa Dios ni ining dapita aron mapreserbar ang ilang identity as a nation mga kaigsunan, because out of this tribe niini nga mga Hudiyo mga kaigsunan down the line didto ipagawas ang Misaya. And yet when Jesus was born, when he began his ministry, didto siya nag-focus mga kaigsunan sa northern kingdoms, didto gyud particularly sa vicinity sa Sea of Galilee mga kaigsunan. Sa ato pa makita nimo dinhi ang katumanan sa gisulti sa Isaias that he is going to give peace and restoration sa Galilee nga part. And it was fulfilled during the time of of the ministry of Jesus Christ himself mga kaigsunan. Unya, ingon nga usa ka prinsipe sa kalinaw. Grabe gyud ang pag-alibyo sa
pagbangutan sa mga katawhan. In fact, masabtan nimo nga kini silang mga Northern Kingdoms, mga kaigsunan, giisip na gyud ni down through the ages, no? Sa mga pure nga mga Jewish, ang last frontier, mga kaigsunan, nga giisip na ni sila nga mga mahugaw na nga mga katawhan. Mao na nga dili man sila pure hintil, pero na mixed marriage na sila, mga kaigsunan, sa mga nasod nga nag-alirong kanila. Mao bitaw na nga grabe na gyud ang ilang antagonism between the Jews and the Samaritans, mga kaigsunan, and the nearby provinces. So masabtan nimo, and yet Jesus gave His ministry to these people. Sumala sa iyang gisaad, mga kaigsunan, nga tagaan niya kalinaw. Ingon nga prinsipe sa kalinaw, mga kaigsunan, o niya gitagaag alibyo ang pag-ilaid sa kalisod niining mga Northern Kingdoms, particularly sa Galilee. And best of all, si Kristo, mga kaigsunan, maurag yo'y tinuod nga lintunganay sa kalinaw natong tanan. Amen. So gidiskurso din ang mga features of this future child. Kaya naman tulo ka significant nga mga bata nga gisgutan sa atong lesson. Una, si Emmanuel, unya nasunod si Maher sa Lalasbas, mga kaigsunan, unya kini pong Prince of Peace, mga kaigsunan nga bata, unto us a child is born. So these are all pointing to the miraculous ministry of Jesus, and most of all sa paghatag og tinuod nga kalinaw niining kalibutan na. Mangutana ka, mga kaigsunan, ug unsaon mangyud pag angkon nato ang tinuod nga kalinaw sa tibuok kalibutan? Do we need to be Christian or to be religious or to be part of a particular denomination? No. What we actually need is Jesus. Sa diha nga si Kristo, mga kaigsunan, namatay dito sa Kalbaryo sa krus. Ang iyang kamatayon was not only for the Jews, was not only also for the Gentiles, kundili alang sa tanang mga katawhan sa kalibutan. Ang kamatayon ni Kristo, mga kaigsunan, dili aron ang baboy mahinlo, dili aron ang tabako mawala na ang iyang epekto nga one save, always save na kakundili ang kamatayon ni Kristo para nimo ug nako, mga kaigsunan. And when people get to realize that, nga si Kristo maoy naghiusa kanatong tanan, and then we will find out nga doon nagitinuod nga kalibutan, kalinaw kining kalibutan na. Kay ngano daw? Didto tiilan sa cross ang yuta, mga kaigsunan, patag. Buti pa sabot, wala na'y Hudiyo, wala na'y Grigo, wala na'y ulipon, way gawasnon, kitang tanan, mga kaigsunan, nahiusa diha kang Kristo. Kung mauni ang atong hunahuna, wa na'y palabuanay, wa na'y indigay, unsa na lang gyud kambalinawon kining kalibutan nga atong gipuy-an, mga kaigsunan. It will never happen here, kundili didto puna sa future kingdom nga kining pag-abot sa prinsipis kalinaw, mga kaigsunan, sa nisgutan ko ni Pastor Dan sa milabay nato nga mga episodes, naapod ni prophetic pod nga significance, mga kaigsunan, sa iyang ikaduhang pag-anhi diin didto nato matagamtam ang kalinaw nga lunsay sa walay kinutuban. Pastor Dan. Actually, kung atong hunaon, mga kapaglaw, mura bag na ay paradoxical element bitaw aning nahitabo sa mga tao sa Dios. Kay mga giangkon sila sa Dios nga iyang tao, pero nga anong nagkalisod-lisod sila. Naabay intentional nga curse nga gihatag sa Ginoo sa ila. The answer is no, mga kaigsunan. Unsa madayon ni sila gyud? Actually, ang gidangatan nila, kung imong tan-awon, mga kaigsunan, bunga ra gyud ni sa ilang mga wrong decisions. So matagkaroon og unya sa ilahang eksperyensya kauban sa Dios, no? It began with the theocratic government. Makita nimo nga kadto nga panggobyerno, mga kaigsunan, porting ninduta. Siya mismo ang direkta nga maoghatag sa iyahang mga pagmando, pamaagi, ang tanan nga mga bureaucracies, mga kaigsunan, gikan na tanan sa Ginoo. Pero kining mga tawhana, sa diha nga naglantaw sila sa palibot, nga naay political structure ang ilahang palibot, naa sila'y pamaagi sa pagdumala nga murag makasina. So sa ilang kasina, makaisunan, naghangyo sila hari. Of course, giprovidean sila sa Ginoo with naay caveat dito, naay warning nga
tungod kay naana mo nga ani nga hari, posible nga ang inyong mga yuta magbuhis na mo, etc. Wa gyud sila maminaw mga kaigsunan na nahitabo gyud nga sila mohatag nagbuhis, kay that is part of the survival of the any government mga kaigsunan. Ang ilahang mga anak mo serbisyo na. Then down the line, ang nahitabo, ang ilang mga wrong decisions mga kaigsunan, makahari sila og maldito, malasid ang tanan nga mga katawhan igsoon og pagkamaldito. And then dunay panahon nga naay mo lead nila sa pagkarelihiyoso, maghinulsol sila. Mabalik na po sila makikirunan sa kahayahay. So there was a time when the judges ruled Israel nga gitawag dito nga there was a siso experience of God's people. Nganong nagsiso makiisunan, nganong nagtuya-tuya sa diha nga sila kanunay nga nagsunod sa Ginoo. Of course, the only way to be happy makiisunan is to obey. Naanay popular nga kanta nga trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus. Not to buy our salvation makaisunan, because salvation is free, it is through the grace of God. Pero alang sa mga tao nga giangko na sa Dios, na anauntay pribilehiyo makaisunan nga wala kay angay kahadlukan o wala na kay angay nga kabalakan tungod kay giplastar na sa Ginoo ang tanan makaisunan. So, ang panggobyerno iyahan na unta sa Ginoo, kini mga tawhan na nagsigi og sukwahi, hangtod nga niabot sila ni ining sitwasyon nga tabangunon na gyud kay sila. Pero mind you mga kaigsunan, wala gyud sila buhi sa Ginoo. Sa giingon nato nga gitagna nga adunay usa ka anak nga matawo. Ug gid nagaingon dito ang panggobyerno gitungtong sa iyang abaga. Kung imo ning lantawon makaisunan sa diha nga nagpakatao si Kristo, dili nila madawat ang kahimtang sa Mesyas kay ngano man. Ang presentation ni Prophet Isaiah makaisunan is really a very great Messiah. Kung tan-awon nimo, sayo na ka nga the government shall be upon his shoulder and he shall be called Counselor. Of course, ang pagka-counselor ni Jesus Christ dili na to ma-discount nga nag-function ka na siya. Apan ang uban niya nga description sa iyang pagkaharianon, wala ni nila makita ni Ginoong Hesukristo. Hinuon ang gipakita ni Kristo makaisunan ang iyang pagka-suffering Messiah nga mauday to siya ang hinungdan nga ikaw ug ako makabaton sa kalinaw. Kay kung wala pa ang iyang pagsakripisyo makaisunan, dili gyud pwede o dili gyud posible nga ang tawhanong kaliwat makabaton og kalinaw gikan sa opresyon sa sala. Ang isyu makaisunan gikan sa political o sa material nga isyu hingtabok sa spiritual nga isyu. Kung imong tanawon ang Isaiah chapter 9, umupadayon ka nga to sa Isaiah chapter 10, makita nimo din na makaisunan nga ay kalit nga twist ba. Primero, gihisgutan nga kini siya magpasiguli sa mga nag-uol, labi na gyud dito sa Galilea. Pero pag abot sa unahan sa tagna ni Isaias makaisunan, nag-ingon siya nga ang mga kubra dili na mamaak, kuuto na ang iyang bangag sa mga bata, ug unya ang leon ug ang kining mga sama sa karniro nga kalaban kay sila ning kalibutan na, pero didto maghiusa na, mangaon na lang og dagami. So kana day siya nga pagtulunan makaisunan naghisgot nga ang kalinaw nga gi-offer ni Jesus Christ was not only limited when Christ came as a flesh and as a boy to start with, and then nahimo siya nga ni dako ug unya gipatay siya. Dili ra to mao makaisunan ang gipuntarya ni propeta Isaiah. Apan sa kaingon nato dinhi nga ang kalinaw nga atong gidamgo makaisunan, which is very elusive, didto nato ni makaplagan sa panahon nga mobalik si Ginoong Hesukristo sa ikaduha nga higayon ug unya iyahang iplastada ang bag-o na gyud nga susidad makaisunan nga kung tan-aw nimo ang pinadayag kapitulo 21 nag-ingon didto nga ang tanan nga mga eksperyensya sa nangagi, ang tanan nga mga kapait, ang tanan nga mga hilak etc. kini siya makaisunan dili na gyud mo balik pa ni mutungha sa unahuna tungod kay gihimo niya ang tanan nga butang bag-o. Now one thing unique sa atong lesson makaisunan is the fact nga nag-ingon didto ang pwede nga mabuhat ni ining anak nga matao sa paghatag og kalinaw is even through his being a creator. So kini word nga creator makaisunan nasabtan nato ni siya sa lalong nga pamaagi.
nga mao ni siya ang pamaagi sa pag-produce og something out of nothing. Buti pasabot nga dili na kinahanglan igsuon nga napay mga peace agreement nga pagahimuon kung ang Kristo nga anak o prinsipe sa pakigdait mauna ang mutira alang sa atong kaayuhan. Kaya nga naman, naa si creative power mga minahal nga mga kaigsuonan. And all our troubles, matud pa sa kakalantahon, will vanish away tungod kay naa siya nahimong prinsipe sa kalinaw. Amen. Thank you kay Pastor Dan. Kung nato ning isipong mga kaigsuonan, mura gini sila og talan-aw nato alang sa leksyon nga mapupo sa atong panahon karon. Kini mga Israelitas sa gidiskurso ni Pastor Dan sa ilang kaagi gikan sa ilang pagka-theocratic hanto nihimo na siyang monarchical form of a people, mga kaigsuonan silang panggobyerno. Kuan na gini, ang mga punto dinhi simple ra gid kay itong i-aplikar nato karon. Mao man importante itong lesson nga kahibalo taon sa pag-aplikar. Una, ang ilang gitanaw sa Isaias, mga kaigsuonan, pointing to the coming of the Messiah na mislook nila. Like for example, ang ilang impresyon sa Messiah, mga kaigsuonan, was one who was very political, who was very powerful, kay nagtanaw sila niining usa lang ka portion, mga kaigsuonan, sa sinulat ug linukot ni Isaias. But the rest of his discourse sa kinatibukan, mga kaigsuonan, mas daghan pa kaayong gisulti si Isaias sa kamatuoran sa Mesias nga umalabot that he is going to be a suffering Messiah. Mulukso na ganita dapit sa kapitulo 50, 53 and onwards, mga kaigsuonan, diha nimo mahangop nga ang dako-dako nga portion sa sinulat ni Isaias is pointing towards the coming of the Messiah who was going to suffer. So gamay ra kayo nya ang point diri karon, kung imo manggong ni-approach ang Biblia nga naa na kay imong kaugalingong preconceived idea, dili gyud mo salir, mga kaigsuonan. Most probably it will lead you to wrong conclusions. Mao na nga kung mubasa tas Biblia, mga kaigsuonan, mangayo tas kabubuton sa Ginoo, ato gyung itugyan ang tanan natong kabubuton kaniya. Kung bagahaw aso nato, Lord, allow me to see your will and the full beauty of pure truth diya sa Biblia. So mao ni ang sipiat nila, mga kaigsuonan. Ikaduha nga punto, aplikar na to ni. Ang mga Israelhanon kaniadto, mga kaigsuonan, mulingi manggod sila sa laing tao. Mutanaw sila og laing mga tao ba? So mao ni dako nato nga kapangdulan karong panahon na, mga igsoon. If the more we look at others, no, pareha sa mga Israelitas kaniadto, kana nga bitaw nagmonarchical sila, naibog man sila sa ubang nasod. Ingon si Ginoo, pwede man nato ni nga i-apply po diri sa imong mga katawhang pinili. Ningon ng Ginoo, well, we can do that. Ato na i-accommodate nga request. Pero ang problema nila, mga kaigsuonan, bisan tuod og katawhang pinili sila sa Dios, wa sila mutanaw sa Dios. Nitanaw sila sa ubang nasod. Tanawar gud ni si hari nga gikan pa ni Uzziah hangtod pa ni Ahaz, mga kaigsuonan, nilingi man siya sa ubang nasod. Tanaw niya, wa man sila problema. Bisag dili ni sila mga katawhan sa Dios, mga dautan ni sila, nagsimba ni sila Dios, mas panalangin pa man hinunil na enjoy. So, most likely, nindot po ding magparehas nila. So, kita karon, mga kaigsuonan, may mga tendency nga mangingkot ta ng ubang mga wala nag-alagad, pero hayahay. Wa man ay hatag-hatag ikapulo ng uban, mayo man ilang negosyo. Anay mo ni problema, mga kaigsuonan, mutanaw na gani ka og dili ang saad si Ginoo mo imong tanawon. Na, mo gininiingon nga mga yabag gyud ta, mga igsoon. And this is the main point that we can draw from the story of Israel. The more they disregarded the relationship they have with God, the more they try to attach themselves sa ubang nasod. Ilang gitanaw niya, ilang gipahaom didto kay sila man lagi. Maayo man ilang kahimtang, mas nahadlok pa man minila. So maayo gina sila. So that's the problem, mga kaigsuonan. And God wants us to stay focused. Actually, daghan ang iyang mga saad, mga kaigsuonan. Gani, muadto kas kapitulo 12, only 6 verses, mga kaigsuonan. Imong masabtan din nga ang iyang mga katawhan adunay usa ka alawiton sa pagdaig sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. And I believe in every situations nga ato na sinati, mga kaigsuonan, sa mga krisis, sa mga pagsulay, sa mga kapait, sa mga dilema, o bisan pa, mga kaigsuonan, when it seems that your world is falling apart,
Doon na kita'y Dios mga kaigsunan nga nagpahipi lang diha sa mga anino. Og andam kanunay nga mo sa pupo kanato kung mulingi taniya mga kaigsunan. It is a matter of making priorities. And let us make Jesus our friend. Kay siya mga kaigsunan ang prinsipe sa kalinaw. Bisan pag matuali ang kalibutan kung si Kristo imong kauban. Bisan pag makulob ang bangka ng imong gisakyan kay si Kristo imong gikauban. Way sa payan ang tanan. So let's make Him our partner. That Prince of Peace will be your King in your family and my family mga kaigsunan. Ginoo, magpanalangin ka natong tanan. Sa dili pa ni takupan ni Pastor Dan, amo kamong dapiton sa atong final episode karong gabi sa atong Let Freedom Ring mga kaigsunan in preparation sa ato pod nga pagsaulog sa ato ang Pearl Emphasis nining si manahuna ugmang adlaw. Whole day ta mga kaigsunan gikan sa Sabbath School hangtod sa Hour of Worship unya pagkahapon atong pa-play mga kaigsunan ng mensahe sa ato ang direktor sa tibuok kalibutan, si Dr. Ganon Diop, ang atong Pearl Ministries Director sa General Conference. Unya, pagkahapon sa iway, atong tabangan tanan mga kaigsunan paghisgot. We have lawyers na mutabang kanato sa pag-address sa tanan nato ng mga pangutana on religious freedom ugma sa hapon mga kaigsunan. So we invite you again tomorrow. God bless us all. Ako mong imbitaron alang sa tuong pagampo. Pagampo kita, amahan mong Diyos. Salamat kayo nga imong gihatag ang imong anak. Ug nahimo siya alang kanamo nga prinsipe sa pakigdait. Ang kalinaw iyang gisaad, dili sama sa kalinaw nga iya sa kalibutan. Kung dili kalinaw nga naa sa ilalom, maghatag namo og dako kaayo nga kasiguruhan nga bisag adunay kagubot, bisag adunay mga paghilak, apan kami anaas kasiguruhan sa mao nga kalinaw. Among pangayon o Dios ang pipila ka mga butang nga gihangyo sa imong mga anak. Pinaagi ni ini nga programa. Among giampo si Lucy Cuyos sa iyang complete healing. Si Laramie Sepe ug sa iyang higala nga maga-take sa exam for nurses dito sa Ireland. Si Edie Istukuning magnegative unta iyang swab result. Si Boy Di Balocos sa iyang healing o recovery. Si Rosel Lantuan, magnegative sa swab test. Si Aida Ubanyana sa iyang hingpit nga kaayuhan. O si Jaren Panadero sa iyang kaayuhan, sa iyang liver operation. Daghan pa o Diyos ang mga tao nga anaa sa ilang problema sa panglawas o nagkalain-lain nga mga problema. Hinaot pa nga ang adlaw ipapahulay nga naghatag og panalangin sa kalinaw o sa kahayahay. Mudangat pud nga to kanila amo kini gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas.